Exodo 21. Ang Ginoo miingon kang Moises, mao kini ang mga lagda nga ipatuman mo sa akong katawhan. Kung mupalit ka mo ulipon nga Hebreo, paalagara siya punong katuig. Buhiis siya sa ikapitong tuig ug ayaw pabayra. Kung ulitaw siya sa pagkahimo niyang ulipon, dili niya madala ang iyang asawa, inigbiya niya. Apan kung minyo siya sa pagkahimo niyang ulipon, mahimo nga dadon niya ang iyang asawa. Kung ang iyang agalon muhatag kaniyag asawa ug mga anak siya, ang agalon maunay tag-iya sa iyang asawa ug sa iyang mga anak, ug ang ulipon lamang maoy mobiya. Apan kung ang ulipon mo ingon, gihigugma ko ang akong agalon ug ang akong asawa ingon man ang akong mga anak, ug dili ako buot mobiya dinhi, dadon siya sa iyang agalon ngadto sa dapit diin gisimba ang Dios, ug didto sa pultahan o sa haligi sa pultahan. Lungagan niya ang dalunggan sa ulipon ug maulipon siya sa iyang agalon sa tibuok niyang kinabuhi. Kung ibaligya sa usa ka tawo ang iyang anak nga babae aron mahimong ulipon, dili siya buhian sama sa mga ulipong lalaki. Kung dili siya makapahimuot sa iyang agalon nga nagtinguha sa pagpangasawa kaniya, kinahanglan nga ipalukat siya. Apan ang agalon walay katungod sa pagbaligya sa maong ulipon ngadto sa mga langyaw, kay wala kini mahisubay sa kaangayan. Kung ang agalon naglaraw sa paghatag sa maong ulipon ngadto sa iyang anak, kinahanglan nga isipon niya siya sama sa iyang anak nga babae. Kung maminyo siya laing babae, kinahanglan magpadayon siya sa paghatag sa usa niyang asawa, sa una niyang asawa, sa samang gidaghanon sa pagkaon o bisti. Ang iyang mga katungod kaniadto isip asawa magpadayon nga mao gihapon, kung dili niya tumanon kining maong mga katungdanan ngadto sa unang asawa, kinahanglan iyang hatagag kagawasan ang maong babae ug dili niya pabayron bisag jutay. Ang makadagmal ug makapatay tawo, kinahanglan nga patyon usab. Apan kung makapatay siya nga dili tinuyo, makadangop siya sa usa ka dapit nga akong pilion alang kaninyo. Apan kung tuyoon niya pagpatay ang usa ka tawo pinagi sa lipot, mahimo nga kuhaon ninyo siya og patyon bisan pag midangop siya didto sa akong halaran. Ang mudagma sa iyang amahan o inahan, kinahanglang patyon. Ang mudagit og tawo aron ibaligya o taguan, kinahanglang patyon. Ang mutunglo sa iyang amahan o inahan, kinahanglang patyon. Kung may mag-away ug ang usa kanila hampakon og bato o sumbagon bahinuon apan dili siya mamatay, ang naghampak o nagsumbag dili silutan. Apan kung naangol ang taong nasumbagan, unya nakatindog o makasuroy na sa gawas bisag maggamit siyag sungkod, ang tawo nga naghadagmal kaniya kinahanglan nga mobayad sa iyang panahon nga nausik ug mag-atiman kaniya hangtod mamaayo siya. Kung bunalan sa usa ka tawo ang iyang ulipon nga lalaki o babae, ug diha-diha mamatay ang maong ulipon, silutan siya. Apan kung nagpabilin pang ubuhi ang maong ulipon sa usa o duha ka adlaw, dili silutan ang iyang agalon kay ang ulipon katigayunan man sa agalon. Kung may mag-away ug maangin ang usa ka mabdus ug makuhaan siya sa iyang gisabak, apan walay kadaot nga miabot ang nakaingon niini,
multahan sa kantidad nga pangayoon sa bana ug magbayad sumala sa hukom sa mga maghuhukom. Apan kung nahiagom sa kadawat ang babayi, ang silot mao nga ang kinabuhi bayrag kinabuhi. Mata bayrag mata, ngipon bayrag ngipon, kamot bayrag kamot, tiil bayrag tiil, paso bayrag paso, samad bayrag samad, pangos bayrag pangos. Kung ang usa ka tawo makasumbag sa iyang ulipong lalaki o babae diha sa mata ug mabuta ang ulipon, kinahanglan nga buhian niya ang mga ulipon ingon nga bayad sa iyang mata. Kung makapangag siyag ulipon, kinahanglan buhian niya ang maong ulipon nga ingon nga bayad sa iyang ngipon. Kung ang usa ka baka makasungag og tawo ug mamatay ang tawo, batuon ang baka o dili kanon ang unod niini apan dili silutan ang tag-iya. Apan kung ang baka naanad na sa pagpanungag og mga tawo o gipahimangnuan na ang tag-iya niini apan wala niya kini ipasulod sa koral, kung makapatay kini tawo, batuon kini og patyon usab ang tag-iya niini. Apan kung lukaton sa tag-iya ang iyang kinabuhi, bayran niya ang tibuok kantidad nga gipangayo tumbas sa iyang kinabuhi. Kung ang baka makapatay og bata, lalaki man o babae, sundon gihapon ang maong lagda. Kung ang baka makapatay og ulipon, lalaki man o babae, ang tag-iya sa baka magbayad og 30 kabuok nga plata ngadto sa tag-iya sa ulipon ug batuon ang baka hangtod nga mamatay. Kung ang usa ka tawo magkuha sa tabon sa usa ka lungag o kung maglungag siya og dili niya kini tabunan ug mahulog niini ang usa ka baka o asno, bayran niya ang tag-iya sa maong mananap o siya na ang tag-iya sa patay mananap. Kung ang baka sa usa ka tawo makapatay og baka sa laing tawo, ibaligya nila ang baka nga buhi o bahinon nila ang halin. Bahinon usad nila ang karne sa patay mananap. Apan kung masayran nga ang nakapatay nga mananap naanad na sa pagpanungag apan wala kini kurala sa tag-iya, magbayad siya o maghatag siya buhing baka ilis sa namatay o iyahan na ang patay nga baka.